Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Dili kini ordinaryo lang nga bahay, Adonis. Palasyo kini. mabay man o palasyo. Unsay imong ikasulti? Natural. Nindot kaayo, Adonis. Sa kanindot, gusto ka nga mupuyo din eh. Tubag ako. Sultihi ko sa tinuod mo na. Gusto. Salamat. Pero Pero unsa mo na? mupuyo ko dinhi sa inyong palasyo, Adonis. Pero muuli lang pud ko sa amo. Kay mingaon man ko nila ni Papa Damian ug ni Dong Jeff nga akong manghod. Aron dili ka na muli sa inyo. Mahimong paanhiyo na lang nako sila ning among dapit muna. Unsa? Anhin na lang mo puyo sa among dapit muna. Doon batas ilang ingko, bay Damian. Layo-layo pa ba iki? Managyur ga, nagdatag reserva nga so. Padamian! Kapoy na ako na sa suoy! Ambi na, be, to Jeff. Ako nila na so, ambi. Naraw na iking! Salamat na eh! Sige, padayon ta sunahan. Makita ka ni ko ibiyong kung hain si Mona. Ay, nakonsensya ko inida. Ang akong duda nga nagkita sila ni Adonis. Unya? Dili. Dili mahitabo ning niya sa akong ginauna. Dili. Permir ba ko na mag-atang ni Mona si Adonis? Ang ako lang kung... Dili lagi, Emi. Ayaw pag una og dautan nga may uban si Mona kang Adonis. Dili uta mahitabo ang niya sa kong una. Dili lang unta. Unsa man mo na, ganahan ka pa nga musuroy sa palibot dinisud sa mong bahay? O gusto ka nang makaon? Kay mga na kita sa dining table. Gusto pa kong musoroy, Adonis. Okay. Sige, dali mo na. Nagpabilib yun og maayo si Adonis ka muna. Iyang gisuroy ang linalang sa mga maanindot nga talanaw sa soob sa palasyo. Oh, to na. Gidana ni Adonis sa dining table ang linalang. Mao kini ang among dining table. Ani kami magdungan sa pagpangaon. Kauban sila si ina ug ama. Tuod. Wa pa ko makakita nila, Adonis. Unsa to imong gisulti? Ina og ama? Mao ka na isang pit na mo nila muna. Namo? Oh. May igsuon ako muna. Babay? Lalaki. Pero dili siya sama nako nga makamaunga mo sabot og pasensya sa sama ninyong mga linalang. Unsay buot nimo ipasabot? Maldito siya. Salbahe si Amit. Mao ba ka na iyang pangan? Amid? Nganong maldito man og salbahe si Amid? Tungod kay, kung dili siya magustuhan sa sama nimo muna, mangita siya paagi nga iya kining patyon o baka iyang paantuson. Unsa?
Oo. Mura ka magnahadlok. Sa ako nang gisulti nimo, ngalahi kaming duha ni Amit. Kung unsa siya kamaldito o kasalbayis, mauusab ang akong kabuutan o kamasinabtanon sa sama ninyong mga tagayuta. Niya nata sa ilang ingko ibyong. Ngit-ngit na ang iyang bay. Natug na si Inko bay. Niya naman yun ta sa bahay. Suwayan na nato nga mapangutana nato siya kung hain si Muna. Kay nabalag ka na kong maayo. Babae man ko na nga akong anak. Na delikado na ba karon ng panahon bay? Ay, sorry bay Damian ha. Nagsabot ko unsa rin mong gibati. Sige na. Ngayon at tagkatahuran ni Inko. Ingko ibyong! Bay toyo minimo Ingko! Inko! Inko Ibyong! Pasayloa kami sa among pagtugaw sa iyong pagkatog. Inko Ibyong! Lingkod muna. Dako sa inyong dining table, good. Taas pa kaayo. Gituyo ka na ni ama o ina. Adonis, gusto ko makakita sa imong ama o ina. Ilabi na sa imong igsuon nga si... Amit. Oh, muna. Ipaila-ila ko ikaw nila. Pero, unya na, iniguman na ito pangaon. Sige, Adonis. Paabuto na to ang mga pagkaon nga dadon din. Ipahimutang lang ka ng tanang pagkaon. Kadagan sa nagtaas sa pagkaon. Mga babae, napo kabuok. Human ninyo og pahimutang ang mga pagkaon. Mahimo na kami makabiyak. Nagtungan sila sa pagpaw kang Adonis. May bawas po paw si Adonis sa mga babae. Mga una ta, muna. Pili lang unsay ganahan nimong kaunon. Napay Damian, nangabdi na si Inko sa bintana. Inko! Salamat kay hindi ka mata si Ingko. Kinsa kamo? Ako kini Ingko ibyong! Si Damian! O kining akong kuyog mao si Bay Iking. O kining batanon ang akong anak kini si Jeff. Unsa may inyong tuyo? Mahimong mugawas ka sa imong bayin ko. Aw, may mo kayo. Kadiyaw kay. Akong gabihan, puntahan ron makadayon mo. Kuwat! Muna. Wa kay napilian nga pagkaon? Wa man ko gutuma, Adonis. Kaon lang niya ng mga prutas. Pagpili mo na. Dili lang ko mukaon, Adonis. Muna. Sorry ha. Gusto na ko mo pauli sa amo, Adonis. Nadugay man sila. Usa na kay resulta? Naibawa na ka nila kung hain si Muna. Ay, ahak di ini, uy. Nakonsensya ko ini. Gusto ko musulti unta nila nga dunay naibog ni Muna nga usa ka engkanto. Unya, ang ako lang po, kung mutuwa pa ka si Noy Damian. Pero, mahadlok po ko musulti kay basig madapatan ni Noy Damian si Muna. Ay, maragi kong bingkay ni da. Nga dunay kayos ibabaw, dunay kayos itaas. Ibabaw o itaas, dunay say kayos ubos. Ay, libog na ko ini. Pero kung dili na gyud badasa akong konsensya, musulti na lagi ko bahis engkanto nga ginganlan og Adonis.
Unsa naman, Inkoy Byong? Pasensya ka na Damian. Wa man ko'y nakita kung hain ang imong anak nga si Muna. Ha? O unsay ko? Dili gyud na ko makita. Pasensya na kayo, Damian. Inkoy Byong. Please, Adonis. Ihatod ako pagbalik sa among dapit. Gusto ko mo uli sa amo. Sige, Mona. Pero, Pero unsa, Adonis? mahimo ka bang muuban ka na ko? Asa man? Uban lang na ako, Mona. Gunit sa kong kamot. Tana? Kanindot sa suod. Mao kini nga akong kwarto. Kwarto ni? Mura man ko sa nakabay, Adonis. Ako kining kwarto, Mona. Anhi ko din himo pahuhay. Matuk. Grabe. Dako asay daanan, good. Manood kita, Mona. Dali. Kwarto ni mo, Adonis? Dako awi. Mona. Okay ra ka na. Nga unsa, Adonis? Nga magdugta sa akong higdaanan? Oh. Musugot ka ba, Mona? Tubag ako. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!